Maayong buntag natong tanan, mao kini ang pinakabagong update sa panahon diri sa Dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Island nga gi-issue karong alas 5 sa buntag pitsa 18 sa buwan sa Enero 2024. Unahon usa nato ang mga weather system nga makaapekto sa atong nasod. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang northeast monsoon nga makaapekto sa Luzon ug sa Kabisayan ug ang shear line nga makaapekto sa silangan bahin sa Mindanao ug mao kini ang hinungdan nga masinati nato ang mapanganoron nga kalangitan inubanan sa pagkanat-kanat na pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa shear line. Posible ang pagkalit ug pagbaha sa pagdahili sa yuta sa panahon nga adunay kasarangan ngadto na sa panalagsang makusog sa pagbundak sa ulan. Giabisuhan ang mga katawan hilabi na sa mga nagpuyo sa low-lying o flooded nga area ug mga landslide prone areas nga mangandam na posible pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa masinating na nga pag-ulan sulod sa atong komunidad. Hilabi na sa mga upstreams or sa ibabaw sa bukid sa inyong mga lugar. Makusog nga hangin gikan sa amihanan silangan direksyon nga mopasalabi sa atong dapit samtang dagko ang mga balod sa kadagatan nga adunay wave height nga 2.8 to 4.0 meter. Ang sukod sa temperatura diri sa Dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 24.2 ngadto na sa 29.6 antas sentigrado. Ang dagat ning taob kaganihang alas 3:01 sa buntag nga adunay sukod nga 0.6 meter ug ang ikaduhang pagtaob karong alas 5:04 sa hapon nga adunay sukod nga 0.6 meter. Muhunas ang dagat karong alas 10:03 sa buntag nga adunay sukod nga 0.1 meter ug ang ikaduhang paghunas karong gabii sa alas 11:14 nga adunay sukod nga 0.3 meter. Ug aduna tay gale warning nga giisa diri sa eastern seaboard ng Mindanao, hilabi na sa eastern coast of Dinagat Island, eastern coast sa Surigao del Norte, apil na ang Siargao ug Bukas Grande Island, Surigao del Sur ug ang eastern coast sa Davao Oriental. Diri sa siyudad ng Surigao City, musubang ang adlaw karong alas 5:59 sa buntag ug masalop karong hapon sa alas 5:36. Mao kato ang latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.